Nugaya po nila, ay mga magkaibang kakaroon. Tawagan ako sila di. Hello? Hello? Alex, tanong ko dali, laag ko dali kay nakoy ingon ba? Ayo, may buntag ha, si Joy. Uy, Alex, dayon. Ay, sige. Sa ganito iingon mo? Mga tagmangga. Mamputa mga mangga. Ilahang dyan, good. Uy, kagalo ato. Uy, nalagi mo Lia. Action! Uy, unsa man na? Dayon jud ko. Uy, unsa man na tong istoryahan da ron? Dali na. Kuan ba? Mga tagmangga. Madugayan ta, magabinan ta. Uy, tala na. Tala. Uy, nalagi mo. Ari mga adto. Uy, nalagi ka dira. Tala kuyog ta, mga tagmangga. Ay, kuyog jud ko kay mangga na gud na. Uy, mangga. Dighana uy. Uy, mangga. Dighana uy. Uy. Mangga. Uy. Mangga. Uy, uy, sagit uy. Mangga. Mangga. Go. Habuga uy. Habog kaayo siya. Guys, paway sa tagajot be. Tingita kaboy. Ngay ko kakapit na katapos. Bayo din ako ni Mangga diri hindi nanguha dito. Nama jud nanguha ni Mangga haba. Kinsa jud ay ni. Uy, nangawan mo sa Mangga. Ala, dali dyan, dagan. Uy, nangawan mo sa Mangga. Ito nyo? Hala, nasi dyan, tara. Ayaw magdagan, ha? Ayaw magdagan. Hala, nasi dyan, dagan. Action! Uy, nasi Alex, dagan. A few moments later.